kay excited na migado. Pwede na yung tanong pinit. Lami pag-color. Kami na doon, mga salsa kay. Mami, mga partner. Kinabangay na namin magdadong me. Ugat man ka na. Wow, nagbukat eh. Nagkuyog na po guys. Shout out din ni Kuan guys ni Erlinda Arinal. Hi! Shout out ni Mose. Yan ang punya meron Kuan. Bugod. Kalihan po guys. Palihog mi guys og subscribe sa among channel ni Sione Abranay og Anita Pirutso. Hello. Maayong hapon. Uli na. Gabaklay rami guys. Gabaklay rami guys. Kuan. Damo may pamilite. Damo na may kwarta kay weekend na. Oh, wala to pagsildo. Wala to palit ng sila. Amo na naman ang iplite sa tricycle. Binil. Na mailor pud ni. Paita ning among kinabuhing pobre. Pero mato na naman ang pobre kaysa Ano na naman eh guys sa Madamutas. Salamat yan po sa Ginoo kay na trabaho. oh, salamat kay punta. Namiron guys sa kuan. Padong sa Kogon Merkado nga nasunog. Manay merkado diri sa Kogon guys, tagbilaran na nasunog ni. Napilag mga baksan. Nasinugba mga baksan in taon na duha ka buot tulo. Wa masunog wa jud kay bawo guys nga na day baksan. Kay na may dakit. Wa man sunog dakit. Na mo daw ay dana to. Na timing nga timing nga nagtaas pa nga nakagawas. Di nasinugba. Nahimong tambot. Kutas-kutas kay watay budget. Da makakutas sa ilang sundan. Nagwa sila guys. Jason ka hanap Jason ya? No. Ano mo dai? Saman palitan ban? Palitan ban? Ah, palit siguro kuan limoncito. Naa. Sabi daw binuok nga limoncito. Kanang limoncito na ramay among vitamin C, guys, kay wala ipalit og vitamins. Oh no. Ma'am, namoy limoncito, ma'am? Wow, tanon.
to ha. Oh, mo to may ha kami duha. Ang magpipila. Pag-isi, kuha na daan lang pag-apay. Pag ikaw, kaning pula-pula. Lagi na amis ya. Okay ra kay guwapa. Hi guys.